Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Among giadto si Noy Berting Ruiz Kap. Usa! Nganong inyo man ang gibuhat ha? Nganong inyo ning gibuhat ka wa man ang hit na ko? Hala. Nasuko ka, Kap? Hey! Kuan. Ganahan man ko nga ako unta ang mugian ninyo sa maong dapit. Tungod kay lain na magsinultihan si Berting. Kabantay mo. Kuyaw kayo kontig bason mo oy. Hapit gud mi madisgrasya kap kay isog man kis na Berting nga mi atubang namo. Ug dugay pa gyud siyang migawas yung bahay kap. Ay! Mao na. Ay, unsaon na lang kung nadisgrasya mo. Kap, kalma lang. Sorry nga, wa mi makapananghid nimo nga moadto sa ila, ha? Ay! Unya, unsa may nakuha ninyo sa inyong pag-adto dito? Kuan, Kap. Ang iyang gisulti nga dunay agawon si Lulok Pilo nga wa isulti nila. Iyan ning ginganlan og multo. Ay! Unsa? Maunay gisulti ni Noy Berting kap. Wa siya gisultihan kon kinsang iyang agawon. Ay! Ikaw, Kap. Nakadunga mo na ka ng negosyanteng multo? Ay! Wa. Kung mao na, himo-himo landi ang tanan ni Lolo Pilo, no? Ay! Posible. Unsa pa'y gisulti ni Berting ninyo, ha? Unsa pa? Akuan, Kap, si Lolo ko, no, nakasa sing agawon. Mo nga silang tanang sepulturero, gianam og pamatay. Ay! Buot nimong ipasabot nga si lolo nimo ang ilang gipasanginlan nga mao'y sinugdanan sa pagpatay sa mga sepulturero. O, Kap, Ay! Ay! Kinahanglan nga wa na'y makasud sa menteryo. da. Saro kung makasuot pa mong mga tawhana mo. Ligo naman ang gate in inventaryo bay. Awa na gyud maglabay patay din Mayon ta, bay. Kay murag, lain na kayong reputasyon ng interyuha da. Mahimo na gining lubnganan sa mga patay o labayanan sa mga minatay nga gipatay. Onya, unsa may atong sunod nga buhaton karon? Atong bantayan nga, way makasudin ni sementeryo, bay. Oy, Johnny, Ah, saan na yung gibuhat? mangutana pagid ka. Kaklaro anang nag-repair sa gate ining sementeryo. Uy, unsa man? Nailhan ang bata nga gipatay? Ang ikatulo? Nganong nagsusi man ka? Hindi na mahimo nga magsusi ko. Basin di ay nakaila ko. Pareha sa unang bata nga namatay, nga gilabay din Ngano man kang gipatay man siya puldo? Nganong ako man sa pangutan-on ni mo anak? Sabay labot ako kung namatay siya. Kaila man nimo ang bata. Imo guning gisugo sa pagpaniid nako, di ba? Mauyod. Unahuna na na ni mo ay. Nga ikaw gipadidaan sa bata. Ayaw na lang pamakagaw. Misulti na lagi ang bata nga ikaw ang nagsugo niya kon maungo bako. Hello mo ay. Hala. Nahipaw gyud tingali ka kon nganong gipatay ang bata no. Giungo ang bata og ikaw ang nagbalbal niya Johnny. Ikaw Ako gid? sa pamadilain nga ikaw man ang nakasunod sa pagkaungo ni Lolo. Aw. Tuon no. Nganong ko ay? Ngano man ka? Kuan, gaw, kanang mura magdunay mugimok sa ilawom sa kong tutunan kun maduol ka nako gaw puldo. Hala. Yeah. Abay, basig ang langgam na nimo.
Abay! Janay. Nga naman eh, ganahan mamugawas ang langgam sa kong tingad kung magpaduol ka na ko, agaw. Ayaw ko ulitin! Buhay ko. Mabalhin na ang langgam si ang bakba sa imong bakba, Puldo. Buhay ko na yung buhay ko. Nga, Puldo. Makabalhin si imong bakba ang langgam ni Abay Johnny. Nga. Mugawas na yung langgam ko. Nga. Buhay ko. Balik dere! Kananing akong langgam ka, Poldo! Todo, Abay. Ikabuang dagan ng imong ikagaw nga ibuot. Da! Ano resulta ng pag-isog-isog ko niya? Mahuyang day! Bayot na, Puldo. Bayuton lang. Puldo! Ngano nagdagan ka? Si Johnny, naungo na yun. Unsa? Bisan adlawang dako? Oh, Hain man siya. tuwas binteryo. Ano nga may atong sa kamenteryo? Gisuko man ko ni Boss Dindo sa pagsusis binteryo. Mao ba? Nga naman. Kuan na, di man siya pasudlon sa iyang amahan sa minteryo. Mo nga, ako na lang ang ipasusi. Lahos na lang sa bahay nila ni Dindo. Ako ni mo atos menteryo. Magusa magas binteryo. Da. Lig-o na kayo na, ha? Ang musod, kinahanglan na yung mukatkat, ana. Awa ni muso din eh. Kaya ato naman yung gwardyahan ang minteryo. Auto, no? Daghan naman din tagpapil ining minteryo, ha? Si Poltorero, Hardinero, Panday ug uban pa. Unya, ang honorarium kay maorag hapon. Ay, kamala ka, abay. Madato na lang kita din is minteryo. So, ano naman? May nahuna-hunaan ko. Unsa man? Dali, mamaligtas pa yan. Unsa? Patakdan ko lang Johnny sa pagkaungo. Mao lagi, boss. Uy, mituog gid ka nga naungo na si Johnny. Naungo na gyud ang tawhan na, boss. Kinsay naungo? Kinsa? Si Johnny ko na pa. Ang apo ni Pilo, si Poltorero. Maamo ko na kadawat sa pagkaungo sa iyang apuhan. Og mito mo nga ungo gyud si Johnny. Murag dili ko makatuo pa. Kinahanglan mo tuo ka Dindo. Ha? Uy! Abi na kung di ka mo tuo nga ungo na mga altruso pa. Dili ko ganahan mo tuo. Pero akong natimbang-timbang nga tinuod eh. O ganang Johnny nga iyang apo. Mao na ang mibalbal sa mga bata nga nakita ang sementeryo. Unsa? Klaro kayo nga si Johnny ang mibalbal sa mga bata nga nakita ang sementeryo. Abay, nga naman na. Nga nang gablihan man na ni mong kaban sa mong lulo. Kinahanglan masulbad na ko kining tanghaga nga gibili ni Lolo nako, abay. Unsa? Unsa ba imong plano? Nablihan na nato ang musuliyo sa mga alkira. Oh, Og atong naklaro nga ang sing-sing niya sa picture sa iyang nitso wa na sa iyang kalabira, di ba? buot ipasabot nga kanang singsing nga imong gihimong bitay sa imong nylon nga kwintas. Maugyod ang singsing ni Cleofe Alquera? Gusto ka? Og posible nga si Lolo ang hilom nga may kuha ini sa lungon aron ibili nako. Correct? Ang pangutana, nganong iya maning gibili nako? Kay ikaw ang mutago sa iyang sekreto. Gusto ka? Gusto ka, bay? Gitaguan ni Lolo ang singsing. Maong iya ning giputos og bato nga murag
bato ni Ding sa Darna ba? Unya, iya ning gibilin ako. Pero bay, nga nang ikaw man iyang gibinlan, anak. Nganong ako man bitaw tuod? Tungod kay, ikaw sab ang iyang gibinlan siyang pagkasipulturiro sa minteryo. Ug kung mahimo na kong sepulturero, makahimo na ko sa... Makahimo na ka sa pagpadayon siyang nasugdang gimbuhaton. Unsa? Abay, Johnny, doon ay rason si lolo ni mo, bay. Kung anong ikaw gyud ang iyang gipasunodan ng singsing sa patay o sa iyang pagkasipulturiro. Ug sa iyang pagkaungo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!